magsabot ta bro kay naman tay mga viewers no. Magsabot tayo na hindi pangutana nimo paminawon tikaw unya kung ako na sa imo tubag paminawasag ko no wala tay interrupt no para mutinaw ang atuang panagdiskusyon kay lison man kayo nga magsapaway tao niya di ta masabtan sa mga naminaw. Sige Brad, unsa atoy kalagad Brad? Ako dudo nga miingon ka nga si Maria inahan ninyo nga Tuhanon. Dapat ay mabasa sa New Testament no nga yung founder nga si Maria inyong inahan ngayon. Na Brad, na kay balikon ko ang prinsipyo na to sa Biblia Brad no. Nehemias 8:8, Mateo 24:14, basahon unya sabton. Mao na prinsipyo sa Biblia no, basahon unya sabton. Karon naaba ko'y mabasa sa Biblia niya na tungod aning Juan 19 Brad, Juan 19:26-27. Ang ma-example na ko ani kini si San Juan. Si San Juan sakop sa simbahan sa atong Ginoo. Diba? Nya ngano man si San Juan nga sakop sa simbahan sa atong Ginoo? Nganong nahimo man siyang anak ni Maria? O si Maria nahimo niyang inahan? Mao niya atong mabasa sa Juan 19:26-27. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, sa ato pa si Santa Maria, o sa tinun-an, sa ato pa si Juan, nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan, sa ato pa, mingon siya nga to sa iyang inahan nga si Santa Maria. Babae, siya ang imong anak. O, di ba? Ngano si Santa Maria, giingnan man ni Kristo nga si Juan, iyahang anak. Klaro man kayo nga ang gianak ni Maria, si Kristo raman. So, klaro kayo, nahimo din siyang, si Juan, nahimo din siyang anak ni Maria sa espirituhanong kabahin. Kay tungod, kay sakop man sa simbahan si Juan, mo na nahimo siyang anak ni Santa Maria. Mo na nga si Santa Maria, nahimo na mong inahan nga espirituhanon isip mga sakop sa simbahan. Mo na akong tubag Brad, naagi mabasa sa New Testament, Juan 19:26-27. Sunod pangutana Brad. Basa doon to pero ako puta na asa mabasa nga si Santa Maria inahang espiritu sa Iglesia Katolika. Oh. Lagi mabasa diri sa Juan 19:26-27. Asa ko sa pawi. Niana ko nimo naalagi mabasa kung imong ubanan og sabot sabta lagi nganong si Juan natawag man niyag anak si Maria. Kaya na masistoso. Siya imong anak. Ay lagi ko sa pawi. Kaya ako konti ka kay gi-object ka kay wa ko mutan ni Juan. Ako mutan na asa mabasa nga ang Iglesia Katolika Romana ilang inahan si Maria na espiritual. Asa mabasa na wa ko mutan na pati Juan. Akong likod dito. Bro, ayaw og object kay wa pa magdebate. Ikaduha pod wala titabuti sa imuhang tubag, wa putik ay wa ko buti, wa titabuti sa imong pangutana, ay sa ko buti sa akong tubag. Kay wa man ta magdebate. Muna ayaw pag object kay wa ta magdebate. Kung gusto kag object, magdebate ta, magsitag schedule, kuha tag moderator. Gitubag lagi tikaw lagi, mao lagi ni ang akong tubag. Nganong si Maria nahimo na mong espirituhanong inahan isip mga sakop sa simbahan ni Kristo. Kaya akong may example na si San Juan. Si San Juan sakop sa simbahan ni Kristo. Diba? Sakop sa simbahan ni Kristo. Karon nganong nahimo man si Juan nga anak ni Maria. Basa guni sa Juan 19:26-27. Niingon si Kristo ni Maria, siya ang imong anak. Nganong gitumbok man ni Kristo si Juan nahimo mang anak ni Maria. Unya niingon pud si Kristo nadto ni Maria, aningon pud si Kristo ni Juan, siya ang imong inahan. Nganong nainahan man niya si Maria? Nga si Juan dili man gyud to anak ni Maria biologically.
So masabot nimo nga si Maria inahan nga espirituhanon sa mga sakop sa simbahan sama ni Juan. So mao na akong tubag nimo brad sa imong pangutana. Sunod pangutana. Dil dapitan dong ang giingon diya na porque si Maria giangkon nga anak ni agon si Juan, giangkon anak ni Maria diya. Therefore, the conclusion ka nga therefore isakop lagi si matod pa nimo nga admitting without granting without admitting sa imong giingon nga ako sa simbahan kay kadtong pagkatanaw ako si Juan. Naniingon na nga therefore the conclusion ka nga si Maria inahan na sa Iglesia Katolika sa Katolika Romana sa spiritual. Pero ako makaundong kung doon na buging mabasa na si Maria inahan mo dyan sa spiritual sa inyong mga Katoliko. Ako masawa na. Sa? Kung naabagili siya. Para maminaw, pirsa na minaw ba? Kaya saan ako ipakutan na. Nang makita ni Jesus ang kaniyang ila at ang alagad ng kaniyang mahal na nakatayo niya ay sinabi niya sa kaniyang ila, babae, narito ang iyong. Pagkatapos ay sinabi niya sa alagad, narito ang iyong ila. At mula noon, ay dinala niya ang alagad sa kanyang tahanan. Then nakita rin nga, nakita ng mga conclusion nga si Maria na himong spiritual nga inahan sa Iglesia Katolika. Then nakita ni Kristo. Dara. Ikay na gani nagbasa o? Og si Jesus miingon sa iyang inahan. Babay, siya ang imong anak. Kinsay gitumbok nga anak si Juan. Nganong na anak man si Juan ni Maria nga dili ra ba gyud siya anak ni Maria biological. So klaro kayo sa espirituhano ni. O niya mingon siya ngadto kang Maria. Oh, o niya mingon siya ngadto siyang kinunan. Siya ang imong inahan. Nganong nahimo mang inahan ni Juan si Maria? O di ba? So mauna lagi na bitaw ko ya sa kisel. Kana nga bersikulo maunay lig-o na mong basihan nganong si Maria nahimo na mong inahan nga espirituhanon isip mga sakop sa simbahan. Kay si Juan timan ni sakop sa simbahan ni Kristo. Kay sakop pa siya sa simbahan ni Kristo nganong nahimo man siyang anak ni Maria o nganong si Maria nahimo man niyang inahan. So klaro og tataw nga si Maria espirituhanong inahan sa mga sakop sa simbahan. Sama ni San Juan, nahimo siyang anak ni Santa Maria. Sunod pangutana, ikaw na gani nagbasa. Di nakita lagi dire nga parang giingon. Imo ro nang giingon dong, imo ro nang gikaron yung baba. Pero kanang giingon mo walay mabasa diri sa duha ka bersikulo. Ayo po ni ang Biblia. Kay bawal ang punan, bawal ang Pangutana. Ayaw, sige pa mahayag. Pangutana lang. Nagdita ni Kristo mga niingon si Maria, niingon ang si Juan nga si Juan may kasulat ng Juan lagi, kay Juan title Juan man nga tungod aning duha ka bersikulo nga imong gigamit nagtawag maging babae si Kristo sa iyang si Maria. Kung may mabasa nganong wa may mabasa diri nga miingon si Juan at si Maria inahan si Kristo sa Iglesia Katolika na nganong wa may mabasa. Bag, naalagi mabasa, di lang kakabaw mo sabot. Naay mabasa, di lang kakabaw mo sabot. Giingna lagi tikaw, balik ko na kog tubag, kay balik man ang pangutana, masabot nimo nga wa pagyud ka kasabot gyapon. Gitubag tikaw, kini laging giingon lagi ni Jesus, niingon si Jesus sa iyang tinunan, nga gimahal, nga nagbarog dito. Mingon siya sa iyang inahan, si Santa Maria ha, babay, siya ang imong anak. Kinsa maning siya nagreferido ni San Juan. Ngano si San Juan nahimo man siyang anak ni Maria. Nga dili man jud siya anak ni Maria biological. Sa to pa anak gyud ni nga espirituhanon. So si San Juan isip sakop sa simbahan ni Kristo nahimo siyang anak ni Maria. Unya mingon po si Jesus ngadto sa iyang
ug mingon po si Jesus sa iyang tinunan, tan-awa ang imong inahan. Nganong nahimo mang inahan ni Juan si Santa Maria? Nga dili man jud niya inahan kanang biologically. Sa ato padihana sa espirituhanon. Mao na mga kaigsuonan ngano si San Juan nahimong inahan niya si Maria tungod kay sakop siya sa simbahan ni Kristo. Maupo na kaming mga Katoliko nganong niilami ni Maria nga espirituhanong inahan tungod kay sakop kami sa simbahan ni Kristo sama ni San Juan nga nahimo siyang anak ni Maria tungod kay sakop siya sa simbahan ni Kristo. Sunod pangutana. Ano po na dong? Ingon magka nga si San Juan sakop sa Bisya. Mana? Ang pangutana dong, namo kay mabasa nga kani si Juan Bunyagan ni Kristo. Tumatuli mo sakop pagilisa ni Kristo niya. Therefore, kung po sila sakop ni Juan, ano ba kayo pangutana nga, ano ba kayo mabasa diya nga sa teksto lang nga si San Juan membro ni Kristo. Wala ka kabaw di ayana di ay. O si San Juan sakop man sa lawas ni Kristo. Kolosas 1:18. Nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan og ang iyang lawas mao ang iglesia. Og si Kristo og si Juan sakop man sa lawas sa atong Ginoo. Og mao na nganong nahimo siyang anak ni Maria tungod kay sakop siya sa simbahan sa atong Ginoo. Mao na nga dili na mistil basahon siya kay klaro og tataw nga si Kristo og si Juan ay klaro og tataw si Juan sakop sa simbahan sa atong Ginoo. Kay gani si San Juan sakop man sa apostoles. O busa katong apostoles usa man to ka simbahan, usa man to ka simbahan. Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto 12. Sunod pangutana. Okay. Si Juan di baptisma sakop pa ni Kristo. Dili sayop ka. Sayop. Dili si John the Baptist ang gipasabot ani nga Juan. John Revelador. Juan Evangelista. Dili John the Baptist. Sunod pangutana. Okay. Tagali ko text ko lagi nga kani si Juan, ang gibasa nimo sulat man ni Pablo, lain man sulat ni Pablo kay way bunyag diri. Sulat ni Pablo. Ulusas. Di pa minaw bro. Paminaw. Ningo ka ganina nga gamit mong kulusas doon di sirot sa tubag nga si Juan sakop ni Kristo. Yung morning mabasa dire siyang ulo sa katawan ang iglesia. Siya ang pasimula ang panganay mula sa patay upang siya ay maging pangunahing lahat sa mga bagay. Kung may mabasa lagi dire nga si Juan gibunyagan ni Kristo, di man na mo ako pamahayag. Ayaw pag sana kanang pagbangag og imuha brad sa kay dili man na mo akong punto. Dili na mo akong punto. Balik mo tani ka ganina gibutan na ta nga asam ni mabasa nga si Juan gibunyagan ni Kristo. Juan the Beloved. Dili na mo akong punto. Dili na mo akong punto nga si Juan gibunyagan Kristo. Ang punto na to si Maria inahan nga espirituhanon. Focus ana. Hindi, ikay gamahayag kanina nga matod pa nimo si Juan membro sa simbahan Katoliko. Ingon ka ganina. So ang inyong membership bunyagan. Paano gina yung membership bunyagan nito ka sa Trinitarian formula. Eh di man ka makatoliko kung di ka bunyagan sa Trinitarian formula. Magidoktrina ninyo. Ito ako pukutaan na magpapot. Musapos yun nga asa mabasa kanisuan bunyagan ni Kristo sa Trinitarian formula para makatolik mo to naminaw karon nga Tubag. Juan sa Iglesia Katolika. Ano mo na siya? Tubag. Dili na mistil bunyagan si Juan kay tinun-an na siya ni Kristo mismo. Tinun-an na siya Kristo mismo, apostolis na siya ni Kristo mismo, dili na nunit nagbunyagan. Kanang bunyag panahon na nato karon. Pero si Juan dili na kinahanglan bunyagan pa ni Kristo kay nganuman. Kay usa na siya kapinili ni Kristo, aktual gyud gipili siya ni Kristo, tinun-an na siya ni Kristo, sakop sa apostolis ni Kristo, usa sa mga 12 ni
12 ka apostoles ni Kristo. So dili na kinahanglan bunyagan, nunid na bunyagan. Sunod pangutana. Kristo lang ko pa ngayon, di ka ni Kristo nga, yung babay pamulo nga, nunid na bunyagan si Juan. Asam na mamasa po nga ni Diyos Kristo na nga si Juan, dili na ngay bunyagan. Kubag, kana nga pangutana, prinsipyo na protestante, dili na prinsipyo na mo brad, nga basahon litra por litra, dili na maoy prinsipyo nako. Ang akong gingon nimo, nunid na nga dili bunyagan na si Juan, nunid na nga si Juan bunyagan Trinitarian, kay si Juan usa sa apostoles ni Kristo. Dili ka mangitag litra por litra na kay timan ang imong gatuban Katoliko, dili prinsipyos Katoliko nga basahon litra por litra. Okay, sunod pangutana. Lagi. Kanang gingon niyo day. Kung sorry ba siya nagalamlaw di kanang gingon nimo nga si kanang pag-ingon nimo nga nunid bunyagan si Juan kay lagi namul kanang usabot nimo kay dili kay porque ang doktrina gyud Iglesia Katolika dili Biblia alon. So galam na bra karon day wali kay ebidensya na imong pangpadudlo karon. Masabot to nga di mo nga naminaw karon. Pag dili lamlam nga si Juan tinun-an ni Hesus. Busa kay si Hesus, si Juan tinun-an naman ni Hesus, yanong bunyagan pa man nga tinun-an naman siyang Hesus. So, ang bunyagan katong wa mahimong tinun-an. Mo'y bunyagan, mo taningon si Kristo, bunyagi sila aron mahimo silang akong tinun-an. So kadtong na tinun-an na dili na kinahanglan bunyagan. Mao na nga si Juan tinun-an naman siya ni Hesus. Apostolis na siya ni Hesus nganong bunyagan pa man siya. Nga tinun-an naman siya ni Hesus. So ayaw po kong pangutan naglitra por litra kay dili man na prinsipyo nako ang litra por litra. Kay kung pangutanon puti kag litra por litra di po kakatubag ana. Asa mabasa sa Biblia nga kadtong dili mabunyagan, dili matawag og tinun-an ni Hesus. Di man sa kakabasa sa Biblia na. Sunod pangutana. Napi mabasa do nga si Kristo nagsugo nga bunyagan ang mga tinun-an atong sabton nga namakakataron do. Basahi ko sa Biblia nga si Juan gibunyagan. Litra por litra nagsugo si Kristo nga bunyagan gyud ang tinun-an. Ha? Litra por litra gyud bunyagan gyud. Sige. Basahi ko sa Biblia si Juan gibunyagan ni Hesus para nahimo aron nahimong tinun-an. Okay. Sunod na sapod si Kristo ato kasawa na. Nakimasawa na kuwita ka. Okay, basahi. Basahi ko si Juan gibunyagan ni Hesus. Litra por litra gyud. Sugo si Kristo nga bunyagan gyud ang iyang bunyagan gyud sila kay mao mo ni formula ninyo. Namay iglesia nga di por bunyagan kay mao ni formula. Sige, basaha. Si Juan gibunyagan ni Hesus. Okay. Dili na kayo basa. Sige. Dili na kayo basa. Basaha. Dili na kayo basa. Kasi basahon nimo basaha. Brad, Basahan lagi do kada. basaha si Juan gibunyagan ni Hesus. Nagsugo si Kristo nga ilangan mabutis mo. Dili sugo. Dili sugo akong pangutana. Basahi ko sa Biblia specific si Juan gibunyagan ni Hesus. Sabton po niyo kay mo tuwa sabton mo ni siya mabasa ni ako basahan na. Mo ni siya. Okay, ha? Matod pa niya sa iyang mga tunaan. Aplista ha. Akin basuran niya, lumapit sa kanya ako na sugdon facing ko dong. Lumapit sa kanya sila Santiago at Juan at mga anak ni si Bido. Nagsabi sa kanya, Guro, ibig naming gawin mo sa amin ang anong aming tingin sa iyo. At kumagot si Liswad Bisaya, sinabi sa kanila, anong ibig niyong gawin ko sa inyo? Kumagot ulit, sinabi nila sa kanya, ipagkalubos sa amin ang mga makaupo kami sa isay inyong kanan at isay sa inyong kaliwa, sa inyong kalwatian. Kumagot si Yesua, subalit sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ninyo nalalaman ang iyong hilingin. Kaya ba ninyong uminom sa kupang aking inuman? O mabautismuhan sa bautismo na ibautismo sa akin. Tumatod niya. Asa man diha gibunyagan? Bibi. Wa mi basa diha si Juan gibunyagan?
Sumagot o di mo, no? Sumagot sila sa kanya sa amin. Sinabi niyo sa kanila, ang upang aking inuman ay hindi ninyo inuman. Ano mabasa di ay? Ang bautismo na ibautismo sa akin, bautismuhan kayo. O, sabi niya, Wa may ingon niya nga, giging na niya, mabasa? litra, basta sa ano, Marcos Mabasa? 10:39. Juan, gibunyagan ni Jesus. Laro tayo. Walay mabasa. Walay mabasa. Si Juan, gibunyagan ni Jesus. Lagi kami nagtarong. Hindi, litra po litra. Kita perli. Walay mabasa, litra po litra. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Imato di mo Galila. Hindi ka nga dunid mo niya. Ganaw nino mas Kristo rin sa iyang matinunan na pisuan. Kumansar mo tayo 5. Sa bautismo, na akong bautismuhan kayo. Sa muli Wala may mabasa, gibunyagan ni Juan. May mabasa, gibunyagan ni Jesus si Juan. Gawalis. Si Kristo dia, gawalis. Wa mamunya, gawalis. Kawali siya, gigyan sa bautismo na ako, sa bautismo na daw Wa mamunya. Wala mamunya. Lagi. Wa mamunya. Wa mamunya si Kristo. Juan, bunyagan ko ikaw. Wala mabasa dia. Juan, bunyagan ko ikaw. Okay daw. Kaya mag-ingon rido nga, sa bunyag ng lewat bunyagan usab ka mo, namakas Kristo ani? Wala. Wala mamunyag. Kay wa man mingon si Kristo, Juan, bunyagan ko ikaw. Wala mabasa diha. Ay, ka na mo puro. Lagi mo pa rin ingon. Sa bunyag na... Wala. Lay pagutan na. Balik ta sa topic. Aritang kang Maria. Kay abot na magkagunyag. Aritang kang Maria. Yan lang kita gani. Matro mo ganina, nulit bunyag. Ganyan ko, natin mabasa. Balik ta stima, Fred. Balik ta stima. Kay way mabasa si Kristo na munyag ni Jesus. Ay, way mabasa si Kristo na munyag ni Juan. Imuhara ng pagsabot. Sige. May klaro yung mabasa, oh. Marcos J. Wala lagi. Minaw, example. Wala siya. Bunyag na ako na daw ako bunyagan usab ka mo. Usab ni sila magkasuti. Wala lagi basa lagi nga munyag si Jesus ni Juan. Way mabasa si Jesus na munyag ni Juan. Wala diri, kani ba yung gusto na bunyagan ka mo? Ay pugos Brad, kay opinion man na nimo. Opinion na nimo, ay pugos. Kay way mabasa diya si Jesus na munyag ni Juan. Lingas Kristo, naghatag akong panag-inan para inyong sundod. Sa bautismo nga akong bautismo gawat, bunyagan usab kamo. Kay ako naghatag inyong sundod. Walay mabasa lagi si Juan, gibunyagan ni Jesus. Wala dia, ayay pugos bro. Imo ra ng opinion. Arita balik ta stima. Ikay masa, bruto ka. Marcos J. Sa nakasitos. Marcos J. Jess 39. Kasi mo rin, laptop dito. Jess 39 ha. Nagabugkana. Jess 39 giingon dito ha si Kristo gibunyagan niya si Juan. Anag yung pulong ha. Marcos J. 39. Sige. Basahan na ko han, ningon dito si Kristo na munyag ni Juan. Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom ba gayud kamo sa kupang akong imnan o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan? Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Diyos mao muhapa minim dapita ngadto sa gitagaan ini. Asa mamasa diri nga si Jesus namunyag ni Juan? Tinoy bidong, dito sa bidong, yung mga kaliwat sa may basaho ni mo, Tinoy bidong. Oh, Jess 39 ha? Oo. Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupang akong imnan o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan? Wa may basa diri na munyag si Jesus ni Juan. Ingon nilong. Wa may basa. Ingon nilong, ang bautismo, at bautismo na, at sa bautismo mo sa akin ay bautismuhan kayo. Di mo ni pangutana, kay Dok Mani. Intindihin nga, ang bunyag na ko na daw, yung bunyagan usab ka mo. So one day,
nakadawat ginubunyag kay Kristo di man Imo bakakon. lang ng opinion. Imo lang ng opinion. Imo ng opinion. Tagos sa nato nato opinion sa Biblia. Sana. Kani kato mag-ingon. Way mabasa si bunyagan Jesus. Wa lagi kay sigo di ora bunyag to. Pero iyang Okay, wala. Salamat. Iyang ginasuhan. Iyang ginasuhan nga. Pamila dong, iyang ginasuhan nga. Sa bautismo nga una dawat bunyagan, kamo sa bunyagan ginasuhan. Di ay ingon ka ganina nga nunid bunyagan. Asa Wala lagi. Wala opinion mo. Okay. Malibot tayo ako dong. Si Kristo niingon nga bunyagan si Juan. Ikaw siya, bunyagan si Juan. Ikaw, mingon ka nga nunid bunyagan. Asa may nasutik tinod yung rin dong ni Kristo. Si Kristo, ikaw nga, dili bunyagan si Juan. Tubag. Pulos min nagsulti tinuod nga si Juan wa gyud bunyagi ni Jesus. Ang simpura kay na, pulos nagsulti tinuod kay wa gyud kay mabasa sa Biblia nga si Jesus namunyag ni Juan. Wa kay mabasa si Juan gibunyagan ni Jesus. Muna, tanawa, naunay kasi imong litra po nito. Ay lagi sapaw. Ay sapaw. Ay sa kog sapaw eh. Ha? Ay sa kog sapaw eh. Nagtupag lang ko. Adara ha? Pulos mi tinuod ako og si Kristo ikaw mo'y dili ikaw mo'y sayop. Kay wa kay mabasa sa imong bersikulo si Juan gibunyagan ni Jesus. Way mabasa diha imo ra ng opinion. Imo ra ng opinion. Okay, balik ta sa topic. O pala, magbutan na sa ikaw. Ikaw ay gaguro yung diri. Ilman, ikaw naman ni Guro yan abot sa bunyag. Maria man tong topic. Sige. Di ka puntos. Ang puta na doon, matuli mo nga, pareha mong husto, nga si, pareha mong husto, nga niingon ka nga, dili bunyagan si Juan, pareha gusto daw yan nga, si Kristo niingon nga, bunyagan si Juan, ang puta na doon, asa na mabasang ingon mo nga pareha mong husto ni Kristo? Kana, bersikulo nimo. Kana nga bersikulo nimo, wa kay mabasa si Juan gibunyagan ni Jesus. Ako masarap ba? Ako masarap ba? Ako masarap. Basahan di ko Ha? At sa bautismo na ibautismo sa akin ay bautismuhan kayo. Hindi pa. Bunyag na ibunyag na ako, bunyagan usab kamo. Ang ingalis Juan, kung iatras mo kay 5. Kaya ikaw niingon ka nga, dili bunyagan. Kaya yung kahusto, asa ng tekstong ingon mga husto pareho. Na yung teksto ba? Kana lagi sa imong bersikulo. Kana imong bersikulo, wa kay mabasa siya si Jesus namunyag ni Juan. Nagsubo na si Kristo lagi. Nagpayag si Kristo. Go. Nagpayag siya na. Ay, asabi tinood. Asabi tinood. Masahin ko na kung nagpayag si Kristo at ibunyagan si Juan. Asabi ko no. Kana lagi. Ano mabasa niya nga gibunyagan si Juan Jesus? Nagsubo si Kristo sa bautismo nga bunyagan kamo. Asa bunyag nga bunyagan ako. Bunyagan usab kamo. Karon kayo. Bunyag ni Juan. Oh, karon. Yan ingon man ka karon Bunyag ni Juan. okay. Karon teksto sa dimo asam na mabasa po nga si Kristo dili bunyagan as si Juan dili ang bunyagan asam po na mabasa. Na imo. Kana lagi mo bersikulo. Walay mabasa diha nga gibunyagan si Juan. Hindi mo laban nimo. Kay mula Oh, pa na ako. naunay ka ng bersikulo. Naunay ka ng bersikulo. Sa imong bersikulo walay mabasa diha nga niingon si Kristo, Juan, bunyagan ko ikaw. Walay mabasa diha. Wala kay guru sa siya nga ikaw Juan. Bunyagan na bunyagan mo daw. Ako mas wala ta ana. Dita magdaw kana. Balik ta sa topic Brad kay madugay ta na kay wag ka mabasa diha. Di ka mapuntos diha. Last pangutana. Sige, last pangutana. Oray, tayo matod nimo si Maria Katoliko kay lagi inyong ilahan kay angkon mo sa bersikulo. Paminaw. Bro, paminaw. Ang akong giingon si Maria nahimo na mong inahan na espirituhanon diha sa sakop sa simbahan. Mao na ito bag ako, Brad. Lagi ko iba na po, di mo ra mo ng opinion po. Mo kay teksto nga basa na mo na mo na mo pangutan. Mo na na dong. Basa na po dong. Ako sa basa. Nakay sila na oras di mo man ka?
Dili pa brad, dili pa. Okay. Kay mahutana pa ko nimo ron. Ang tara siya ako di ba? Nagkaw sa di ko. Sino di inangyari puli-puli ba? City. Okay. Ako magkakandong sa Magic City ito nga. Ari ko sukad. Kay mato di mo kay nahan man ko liyo si Maria. Uli. Sapat mo ba sa espiritu ay pumasok siya sa templo? Nang ipasok ng mga magulang sa templo ang isang sanggol na si Yiswa upang gawin sa kanya ang naayon sa kagalian sa kautosan ni Moses. Kaputa na. Si Maria doon nagtuman man sa kasubuan ni Moses. Kung inyo na inahan si Maria doon, ano mo magtuman sa kasubuan ni Moses? Dili man ang isyo. Dili man ang isyo nga mutuman mi sa balaod ni Moises. Kana kang Maria man na. Kay si Maria Hudyo man na siya. Hudyo man to siya, iyang nationality Hudyo man siya. Natural mo obis siya sa balaod sa Hudyo. Kay mo man balaod sa mga Hudyo panahon nilang Moises. Nya si Maria usama siya ka Hudyo, nationality man niya. Natural mutuman siya na. Nya ako dili man ko Hudyo. Natural di ko kumutuman ana. Kang Maria ana. Pero ang punto din ari man ta sa spiritual. Ari ta sa spiritual si Maria na himo ay lagi sapaw. Sige. Ay lagi sapaw kay ang mananapaw walay luna sa langit. Balik ka. Ari man ta sa spiritual. Ngano si Maria na himo na mong inahan nga espirituhanon. Mao ni ang punto din kani si San Juan. Nganong nahimo man niyang anak si Juan nga dili man to niya anak biologically. Sa ato pa sa unsa maning paagi diha na sa spiritual. Sabda go ng bersikulo god ngano nahimong anak niya si Juan unya si Maria nahimo niyang inahan sa spiritual na kung himo nang sabton. Juan 19:26, 27. Mao nang mingon ko nga si Maria nahimo na mong inahan nga spiritual diha sa sakop sa simbahan, diha sa mga sakop sa simbahan. Sunod pangutana. Okay. Unsa may imong evidence diya na si Maria inang spiritual o sakop naman wala. Pakita sa lungsod din karon nga naminaw. Parang lungsod di mayon nga namata ka kay kana mo na usa ipakita. Kaya wala may mabasa ng teksto gamit imong Lucas 19:26. Kung di mabasa na imong itubag nako, usa evidence ang ko nimo nga moto para motuwa mga tao nga imong giwalihan karon nga si Maria inahan sa espiritu sa Iglesia Katolika Romana. Okay. Dara. Maminaw ka ha. Ay pagsapaw ha. Balikon nga po na ako akong tubag. Juan 19:26, 27. Si Juan mga kaigsunan nahimo niyang anak si Juan ug si Maria nahimo niyang inahan. Kunya nasayod kita nga kini si Juan usa ka apostolis ni Kristo o ang mga apostolis ni Kristo mga Katoliko man to kay ngano man didto gipanglubong sa Katoliko nga simbahan. Si Pedro dito sa Roma, si Tomas dito sa India sa Basilica. Mo na nga moingon ta nga kana si Juan nahimo siyang anak ni Maria sa espirituhanong paagi. Mo na nga moingon mi nga kana si Maria nahimo na mong inahan sa espirituhanon nga inahan isip mga sakop sa simbahan ni Kristo. Naran nimo mudawat kay dili kay di man jud ka mudawat ana kay nga naman di man ka Katoliko. Sunod pangutana. Ato di mo do nga kay si Pedro ito abot kag lubong ito sa Ilya ito sa Roma gyud lubong si Pedro ya si ang uban dito Ilya. Usa may ebidensya nimo do nga si Pedro gilubong sa Roma usa may ebidensya. Dara. History. Nasa history ha. Bidin ko na libro. Ay Usa istorya na. Motor, mura magkagday libro dibuhat. Dara masana to. Kasi nga libro. Ipakita. Singa sa libro, ito naman kag singa sa libro. Ay pangutan ko singa sa libro, mura magkagday gibuhat nga libro. Dara. Si gusto kag dili libro? Libro. I-search sa Google. Asa gyud Pedro, di ba dito sa Vatican City?
Bersikulo, libro tadi kita bersikulo, okay bersikulo pakita. Minaw. Nireklamo man ka ani nga libro. Gusto di ka kanang libro, kanang gusto di ka Google. Google. I-search sa Google asa sa Gilubong Pedro. Bilisa karon. Alagi sa sapaw. Kaya sa sapaw. Kay di man ka gusto kag libro, nangutana man kag unsa na nga libro. Hilas ra kay ka nangutana kung unsang libro, mura man kag nay librong gibuhat. Mura man kag nakay librong gihimo. Muna ayaw question na unsa ni nga libro. Kay wala man kay librong gihimo, ayaw question na. Ang ako mo tana, ang akong katungod, ang pagtukli sa ebidensya, ayaw yaw-yaw. lagi. Yaw-yaw ng ebidensya. Ay kung walihi. Ang trabaho ni makaon, pagpuriba, kung sa katinuod ang imo ebidensya, kay puro na imo opinion. O asa, Lagi ko, daro. kasi nga sa imo lagi, isita sa laminaw, para matuwa ang laminaw kung sa imo libro. O inyong Dara, mga sana ko ha. yung Dara. Ang gusto ka libro. Gusto ka libro. I-search sa Google. I-search sa Google. Yung gilubong si Peter. di mo to ano, I-search sa Google. di mo to. Di ka mo to. Problema na nanin mo. Di ka mo to. Basta dito sa Roma gilubong. Sunod pangutana. Kung gingon mo ka di, Muna nakadawit mo. Basahan ka libro. Di ka mo to. O niya basa. Kung di ka mo to. Di librong katoliko. Basahan di ka. Di sa ka mo. Juan. Di sa ka mo dawat. Ano pagdili lang tayo mag-diskasyon. Bro, di na tayo mag-diskasyon bro. Kaya di magapong ka mo to mga libro. Mga Google. Huwag yapon tayo mahimo. Kaya di man tayo magdawag yapon na ani. Kaya di ka mo to mga libro. Pangutana. Iniwan magagadina nga ipangutana tayo ka sa Lucas 2:27 nga kung katoliko pas Maria nga Utana nimo bro. Ako na siya mangutana nimo. Ako na siya mangutana nimo. hindi ba ka? Ako yung mangutana nimo. Hindi ka Mana pangutana to. magpangutana. Mana magpangutana. Natagbaw man ko pangutana. Nagtagbaw na mo kog tubag. Asik Ako na po. Sige. Natagbaw na kog tubag. Okay. Mangutana ko nimo ha. Diri sa Juan 19, nganong nahimo mang inahan si Maria ni Juan? Natural Tubag. dong. Natural dong. Natural puro si Maria Hudiyo. Si Juan Hudiyo. Untuk bag nakuha na, si Maria, si Juan nagsurot balaw ni Moises, si Maria nagsurot balaw si Moses. Wala Hudiyo. si Hudiyo na. Oo, matayo sa sa nga ibautismo sa akin. Bautismuhan usap mo. Oo. Okay. Ang mo ito bag nako, logic lang. Logic lang. Si Maria nagtumas balaw ni Moises. Si Juan nagtumas balaod ni Moises, si Maria Hudiyo, si Juan Hudiyo. Therefore, may katungod lang. Si Hudiyo sila. Amo walay katungod katoliko kay dili mo Hudiyo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kamu mismo gaingon nga basta Hudiyo amoy labot, pero makapi-kapi mo. Una do nga digit mahimo na yung argumento kay una wala mo ebidensya sa iyong ibang sulti dis kang ginan. O, lain ko na dong. Dahil pangutana. Karon matod pa nimo nganong nahimong inahan si Maria ni Juan tungod kay Hudiyo si Juan, si Maria Hudiyo. Karon ikaw nagpaka-Hudiyo man gaya sa kisil. So, mo yung ganaron imong angkonon nga si Maria imong inahan. Tubag, yes or no? Asa ba sa nangingon ko ng pakaudiyo siya sa kisil? Asa ba sa Hudiyo magkaka. Judaism magkaka. Judaism religion hindi Hudiyo. Laim ng Hudiyo kasi Judaism. Ang Judaism religion sa mga Hudiyo. Religion Hudiyo. Hudiyo na nagsunod sa balaod ng Moises o Sabat Kipir. Kami, Israel, nagsunod sa Sabat Kipir o sa balaod sa Kapusan ng Moises. Unang Judaism. Dili ingon nga nagpaka-Hudiyo. Siguro malasing rin mo doon. May putana. May putana. Di mo daw din putana. Si Juan, Judaism dili. Ha? Judaism gitu. Si Juan, Judaism dili. Judaism. Buti mo to. Ano ikaw, Judaism man karon inahan ni Mas Maria. Si Maria, kung ano, isod i-claim. Oo. Oh. May tabaga. Dito ba?
Why malay mabasa sa Biblia nga ang nahios ang subay sa balaod ni Moises tawag inahan si Maria wala may tubo ala unang dili mo mutuman na kay sugo wala sugo sa balaod kasi dai ningon man ka si Juan nahimong anak ni Maria tungod kay nagtuman siya sa balaod ni Moises. Di ba ni anak ka? Karon ikaw nagtuman ka sa balaod ni Moises o wala? Tutuman. Oo niya, mo yun ka naron nga si Maria imong inahan. Bakit yung basa na? Yung basa kay... Oh, huwag mabasa. Di mo daw ginano, hindi mo daw ginano kayo, abi mo, si Maria, magwagas kong lula. Yung gano'n, Ikaw maningon. Lulas mga lula. Meron doon ito mo, 2,000 anyos daw, di ba? Ay, 2,000 anyos na kalabay, ilahan ipon mo. Nga magwang din si mong ilahan. Isa mo ka doon. Sabta kasi saya, konteksto sa Biblia. Ang kasi saya sa Biblia, matagal, doon kayo na kirinita mo. 2,000 years ago. Yung doon ilahan gapo. Magwang din si ilahan si mong ilahan. Nasayot yung doktrina ang tawag ilahan. Kaya naman, hindi ginawa mong ilahan ninyo. Lula noon. Tawag yung lula. Okay pa. Magwang yung mga lula. Wala ito ba doon? Sa ato pa diay nagbutbuot ka. Sa ato pa diay katong imong gingon nga si Maria nahimong inahan ni Juan tungod kay nagtumas sa balaod ni Moises, asa din na mabasa sa Biblia na? Ha? Asa na mabasa sa Biblia katong imong gilitok ba? Nga si Juan nahimong anak ni Maria tungod kay nagtumas sa balaod ni Moises. Asa na nga mabasa sa Biblia? Hindi sumusura ng Kristo. Sino? Ayan ka, okay. Niingon si Kristo Mateo 5, Mateo 5:17, kama 19. Niyan niya ako, dili pagbungkag sa balaod ni Moises, uli araw pagtuman. Ang magtuman ini, imong dako sa bilin sa langit. Sa Juan 3:15, nag-aatag ako panagtingnan pa yung sundon. Sa Juan, sunod ni Kristo, kay magilang apostol. So, tura keeper, therefore, judaism doon. Dili na mo akong pangutana. Ang akong pangutana, nangutan naman ko nimo, unsay rason, nganong nahimong anak si Juan ni Maria, kabaga, unsay rason? Ino, gisakar mga doktrina ninyo. Oh, ang rason, ino mga kanina, anak na imong inahan, imong kagailahan, dili ka na sa mga Hudiyo, kung tawag inahan nito, kung tawag ko na inahan sa Maria, wala problema na. Tura keeper man sila. O di ito na Katoliko. Si Maria, tura okay, keeper. may problema ha. Mati pa rin problema. Okay, may problema. Karon ikaw, sabat keeper man ka. Gila pa ni mo. Bro. Kasi, Karon kay sabat keeper man ka. Imong gila si Mariang inahan. may sugo. Sugoon ko. Tawag ko yun akong lula. Kung gusto mo lula. Unya si Juan, si Juan, wa man suguan ni Kristo nga mahimong inahan ni Maria, nganong ni iya mang inahan. Asa? Disay-say lang. Disay-say. Si Juan, wa man suguan ni Kristo. Ang problema na lalong, nila tayo kapiakti dito sa Hudiyo. Nga ito na pero na kung si doktrina suko, di Kristo itong tumano. Karon ni mo hari ay. Wa de klaro. Ito ang doktrina suko ba? Eh, nahibong lang ko rin yung Ay klaro na mo hari ay. Maria, turakip. Bisa. Ay, sa to. Wala kayong Montana. Wala kayong Montana. Di na ko'y pangutana. Ang akong pangutana, unsay rason nga nahimong inahan si Maria ni Juan? Tukod lagi sa balaod. Mamo nang Jewish tradition. O mamo na sila. Asa mabasa tungod sa balaod? Asa mabasa tungod sa balaod? Klaro lang si Maria Turakiper. Oh, ya si Asa lagi mabasa? Asa mabasa? Nga si Juan nahimong anak ni Maria tungod sa balaod. Asa mabasa? Juan this baby by the city. Oh. Ano yung baby sa city? Basahon na ko, nahimong inahan si Maria tungod sa balaod. Sige, basahon na ko. Ingon ka ha, nahimong inahan si Maria tungod sa balaod. Ganun ako.
O sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito mingon siya sa iyang inahan, babay siya ang imong anak. O niya mingon siya sa tinunan siya ang imong inahan. So kaniadto gidala sa tinunan si Maria aron dito na mupuyo sa iyang balay. Asa mabasa diri nga na imong inahan si Maria tungos balaod? Kung masabot ni mo do kay sporling Judeo lagi. Lamlam yan. Adapon. Na, di ka mahiwan. Ayaw sapaw do mutubag ko nimo. Ikaw ra ingon nga Lamlam. Si Maria. Sultana. Wa maglamlam di para imo nga di bersikulo. Tanan. Sa Lucas 2:27, nagpasakop dito man sa balaod ni Moises si Maria. Kaya katong di Sultana, di mo na panimong atong ng bersikulo. ay sapaw do ikaw ra ingon nga wala ko di sa langit di dapat ko mo. Oh. Wala mo na. Sino ka mo usapan mo na? Wala mo na. Di, karon. Ikaw rin naunay sa imuhang litra po litra, di ba? Kaya ikaw saon paganina ngita kag litra po litra. Yan ingon ra ba ka nay mabasa sa Juan 19. Litra po lang. Oh. Kan bagtaon. Na si Maria turak kipi. Oh. Ingon ang sabto si matutulog ko si sabto na siya. Ya kana imo. Kaya na imo kay way mabasa niya masabot pa likado na imo. Alay mo Asa tana. mo pa sabi? Alay mo tana. Alay mo tana. Napa ko lang magutan na. Nako lang magutan na. Hindi ba kami? So, muuyon ka. So, muuyon ka sa Juan 19:26-27 walay mabasa dito. Nga nahimong inahan si Maria tungos balaod. Uyon ka na nga way mabasa dito. Yes or no? Okay. Way mabasa pero ilang batasan nga nagtuman sa balaod. Ay sapaw. Way mabasa ang sinabi dili lang og bila ang basahon nga nagtungod sa balaod. Magtutuman sa balaodaan. Si Juan Judeo, si Maria Judeo. Therefore, anak Inahan, si Juan si Maria tumalas balaod. Sila magtutuman sa balaod. Why, ibig sabihin ba, dili la iba. Dili sila iba sa isa't isa, puro Judeo, puro sabat keeper. Kamong Katoliko, ilain kayo, kaya nga naman, Dominguista, nang ingit raw ilahan, sabat keeper, tura keeper, hindi mo pwede. Ano pangutan na? Nagmutan na. Sunod pangutana, kay matod pa nimo, dili na kinahanglang basahon. Sa ato pa diya ay gabutang-butang ra di ka diya sa bersikulo. Imo rin gibutang-butang ang bersikulo. Tubag. Lagi tubag. Yes or no? Hindi mo ka-Judaizing God, hindi mo ka-sabot ali. Mo lagi sa Mateo 24:15. Nag-ingon na sabto mo kasulat. Oy, tabaga sa Juan 19:26. Juan 19:26. Mato pa ni mo dili na kinalang basahon sa ato pa imo ra diyan gipunan ang bersikulo. Yes or no? Kaya naman mabasa naman daan ang basahon pa man mo, mabasa naman. Ako na bi. Ako no bis Marian nimong inahan tungos balaod. Okay, so I explain. Okay na ha. Si Juan Judeo. Dili ayo explain. Ay, Kasaha. ay pag magtubag eh. Ayo explain. Ayo explain. Kasaha. Klaro ni Tiksong gamit. Di mo ako ninyo, di mo ni Katolikong dito sa mga audio mani. Kaya ako masahan na. Basahan ko no. Basa. Si Maria nahitong inahan ni Juan tungkol sa balaod. Sopo na ka, ikasiging kanina, wala pa, di nakas langit. Usam niya. Ito ba naman ito gani, ubasa na ko niya. Okay, ako masahan ko baga. Sinabi ko sa inyo, ng bawat meron, ito ba rin Lucas? Lucas 17:27. Natanawa. Wala na kakatultol, wala ka uban ni sa Espiritu Santo. Juan 19. Di mo ba ni? Wala ka kakatultol. Wala ka kakatultol, wala ka uban ni sa Espiritu Santo. Okay, ito masahan daw. Ay lang komentaryo daw.
Nang makita, Anong mitaryong nga kaya na? Gidong. Nang makita ni Jesus ang ganyang ina at mga alagad ng ganyang minamahal, na nakatayong katabi niya, ay sinabi niya sa kanyang ina, babae, narito ang iyong anak. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang alagad, narito ang iyong ina. At mula noon, sila ay dinala niya sa niya ng alagad, dinala siya ng alagad sa sariling tahanan. Litra po rita mabasa gud nga si Maria sumala sa Lucas 2:27 nagtuman sa kasuguan ni Moises. Nya si Juan Dio nagtuman sad sa balaod ni Moises. Therefore, di na nga ibasahon kay kanang mabasa naman daan nga tungod sa balaod nga nahimong inahan kay puro la Hudiyo. May tubag na ko dong. Kapag ikaw di mo pwedeng mainahan, maanak mo kay sa dikipir man mo. Muna nga, Sa ayaw nang ikitinuod. imo po na. Papunta na. Imo po na. Follow up. Okay, Follow up na. Pangutan na. Sa Juan 19:26-27 na mabasa diha litra por litra nag-ingon si Maria na himong inahan tungod sa balaod. Naawala. Wasi mabasa ang dili may mong inahan di si kuan pod. Wasi mabasa pod. Naawala. Tubaga, naawala. Naabay mabasa diha litra por litra na himong inahan si Maria ni Juan tungod kay ni Tomas balaod ni Moises. Naawala. Mo gini mo itawag mabasag masabot dong kaysa Mateo 24:15 basahan og sabton. Ha? Basa ko no. Gibasa balik nagbasa ni. Mo na ito. Basa si Maria ni himong inahan tungod sa balaod. Okay, di lang yung basahon lagi kay matpuro la. Batasan. Amin dong example. Dili na ang basahon lagi kay mabasa ng daan nga si Juan Hudiyo, si Maria Hudiyo, puro sabat kipir, puro magtutuman sa balaod. Nya basahan pag mo. Naunsa na makakulit sa iyo. Aray, ugala kay limutan na. Mabot magnita mag. Oh, sige. O tungod na. Matod pa nimo dili angay basahon. Unsa may rason tungod kay dili angay basahon? Tungod kay way mabasa o tungod kay naay mabasa? Tungod kay naay mabasa daan. Okay, basahan ko no. Balik ko to basa. Si Maria ni Balik nagbasa ani. Si Sa Maria na si Mateo 24:15 at nga pinanas Mateo 24:15 nga ang nagbasa sa kasulatan ibidog sabton. Okay. Sabton. Okay. Di mo ko pala nimo nga. Dili mo ko pala. Ay busabon lagi di siya lagi mo lagi kadawat mo kay ikaw ra gingon ganina protisil. Murayasa. Kumutubag ka dita, mutubag ko ay kung sapawi. Nga gani karon sapaw-sapaw na kumutubag ko. Lagi. Ano ni, igor kasi ingon nga mananapaw di kas lagi, di jo kasakda ni. Katulo sa duha, di kasakda lagi. Katulo ni puntanan ni mo sabi wala ka juga lain puntanan dong nga katulo ni tubag na ko. Napay daghan sa kasako ni. O sa kasako ni. Wala juga lain puntanan nga gabalik-balik ni puntanan kapila balik tubag. Lisig lang puntanan. Sige. Wala kinako. Ano nimo? Ha? Ito pa nimo. Dili na angay basahon. Unsay rason ngano di jo kasabot ay do kay. Okay, ganong di jo kasabot ay do. Si Mateo nagsaysay nga ang magbasa sa kasulatan sabton. Nya ikaw kay di man ka Katolik, di man ka Judaism. Di jo ka makasabot aning nga kay ngano man sa Judaism man kuno siya. Sa Judaism ni si Juan Judaism. Si Maria Judaism. Si Juan nagtumas balao. Nagtubag ko. Eksakto. Okay. Ayaw explain. Ang ako pangutana. Bato ba nimo dili angay basahon. Unsa may rason nganong dili angay basahon? Tungod ba kay dili mabasa litra por litra o tungod kay naay mabasa litra por litra? Di na mo ana. Mabasa litra por litra kay di na mabasa nimo kay litra. Sige, basa. Okay. Basa ko no. Maria, imong ginahas balaod. Dito mag-Judaism sa ka parang makasabot ka ni. Una diha. Ikaw pa dito magnakuha. Ayaw balik mo tubag. Example lagi mo. Example. Di ka kasabot ani mong gibasa. Mo itubag nako. Di ka kasabot sa mong gibasa dong kay di ka Judaism. Kay imong gibasa ang Libros Judaism. Gihimo ang New Testament sa Israel ug sa Huda. Hebreo 8:8. Di man ni inyo. Muna nga basahon na to dire.
ding dapitang punto kay mao na itong gilan to giaro Juan 19:26-27. Mabasa gid diri nga nang makita ni Jesus kaupat ning basa nako doon naunsa naman taon ni oy. Ang kanyang ina wadyoy kasabot at ang kanyang alagad kanyang minamahal na kanyang katabi sinabi sa kanyang ina, babae, narito ang inyong anak. Pagkatapos ng sinabi sa alagad, narito ang inyong ina. Oh, ningon ka kaniya, nahimong inahan si Juan din. Ikaw di mismo nahimong inahan. Ikon ka litra por litra mo basa gyud. Ningon kinaugay ka story nimo. Tungod sa pagka-Judaism gini siya, sa dugo gid Sudiyo. Asa mabasa? Lain ba sa ila ni? Asa mabasa tungod sa Judaism? Dugos dito sa Judaism. Okay, ato sabton. Sabton na di ay di mabasa. Malagi mo sumong Mateo nga basa sa kasulatan imong sabton. May pareha lagi di ka sabot kini ko Judaism. Ay sabaw do. Tawilas tubag ha. Ang muling ang tubag balag di dawaton nimo. Asa ni bro, kay mundang na bro kay gaway pa. Salamat. Sige bro, kay manapos ako bro kay mahutdan ko wifi. Salamat. Sige, salamat. Sige, kapo.